Good day, my friends. Welcome and welcome sa atong tulmanon ng kamaturan ug ang baruganan. Uban sa inyong ubos nga lagad si Attorney Ernie F. Palanan. Makig-uban kaninyo sulod sa katakna din atong taga-pagtagan ang nag-unang panghitabo. Naunang sitwasyon diri sa atong syudad sa Cagayan de Oro, makasigbit nga lugar ug sa atong nasud Pilipinon nga dunay kalambigitan ng interest natong mga katawhan. Maing adlaw kanatong tanan, mga panginaot nga ang Dios ang labaw nga makagagahom. Magabang ka nato sa tanang higayon, ilayo kita sa kadautan, ang ginusab, ang mga grasya nga atong gikinanglan sa adlaw nga tanan, iyaw tang ihatag kini kanato, ilayo kita sa kadautan, ligunon kita kanunay, ug di ta malimot ako mga igalag, mga binati, nga mga tigpaminaw, mga televiewers, magpasalamat kita sa grasya sa kinabuhi. Salamat kay Lord, nga buhi mi, maayo mong pagmata, maayo mong pamonpahon, salamat kay Lord nga sa among pagmata, piskay, baskog ang among panglawas, ug munay importante diri sa atong pagpaningkamot, paghangyo sa atong labaw nga makagagahom nga ato pang makauban ang atong mga minahal sa kinabuhi. Kaya diha kita magsugod sa grasya sa kinabuhi. Busa Lord, salamat kayo. Salamat nga lain na pong oportunidad ug tsansa nga imong gihatag kanamo nga makigsandurot pa sa among isig kaingon, labi na sa among mga mahal sa kinabuhi diri sa kalibutan. Thank you kanya na Lord. Og ako rin mga pahisubo sa atong mga higalag, mga kaigsuunan nga nagbangutan karong mga panahon na, labi na sa pamilyang Guillermo, ato ning nahimong kliyente sa milabay nga mga panahon sa Mabuhay, Baungon Bukidnon. Subo palandungon ang kalit nga pagpanaw sa ngadto na sa laing kalibutan sa atong former nga kanabang kliyente, nakapatabang po ni sa atua sa milabay nga mga higayon, si Pulay, may ilang tawag ani, Pulay Guillermo. Subo palandungon, unexpected nga balita, og kanabang medyo kita pod na tingala, kay ug ako pong nakita nga maing tao ni siya ba, butan, gaan og buot, tapos sumala sa feedback sa iyang mga higala, makita pod nimo nga kuan, maing tao gid siya ba, nga daghan ang naguol, daghan ang naay mga pangutana kung nganong nainadto ang sitwasyon. Anyway, malagi na akong giingon nga ang kinabuhi temporaryo ra gyud ba. So, well, given the chance, buhi ta, makalahutay ta, there is kalibutan, bahalag daghang problema, let us be grateful and thankful sa atong labaw nga makagagahom for the life nga iyang gihatag sa atua. Kani mga pagsulay sa kinabuhi, ako lang ipaambit sa inyo ha, ako mga higala, mga binating ating paminaw. Parte man ay sa atong pagpuyo sa kalibutan, kinsa bagoy tao nga way problema, kinsa bagoy tao nga kanabang smooth ang iyang pagpuyo diri sa kalibutan. Pero you know what? Ang mga problema kung imong tanahon, blessings in disguise. Mga grasya man na siya kanang mga pagsulay kalisdanan. Ngano man kung mulahutay lang yung ka, kung mo-survive lang yung ka, kala yung mangita lang yung kag pamaagi pagpaningkamot nimo diha, inubanan sa pagampo sa atong labaw nga makagagahom, you will become a better person. Mahimo kang ligon. Sa di lang kita magpakawag paglaom, lahutay lang kita. Anyway, kini mga pagsulay gihatag man para ligunon kita sa atong labaw nga makagagahom. Kay kung wala ang mga pagsulay, di man ta mahimong ligon. Kay wa man ta naka-eksperyensya unsay kawadon, unsay kalisdanan, unsay grabe kapitos, unsay grabe kapait. So mo nang kung unsa ka karon, unsa na imong pamaagi karon, kinsa ka karon, mo na resulta sa tanang mga eksperyensya, mga pagsulay sa kinabuhi nga imong giagian. May nana ka karon sa imong kahimtang to become, a better person in the future. Kaya ana man kuno na, kung better ka na karon sa unahan na pod as life goes by, mosamot man ka mature, mosamot man ka kamayong tao, you will become a better person. Ana ra man kuno na, asa man na eksperyensya munang kita, ako mga higalag, mga binating ating paminaw, di ta malimot
kung asa tagikan. Dita sobra kagarbuso, kay nanatay nakabot karon, kay wag kita kabalo sa ugma. Munang dapat grateful kita kung unsay naa sa atoa. Dita sobraan sa pagka kinapayas o kapayason, kay tanang mga butang diri sa kalibutan temporaryo ra. Tanang mga butang diri sa kalibutan lumalabay ra, di nato madala na sa tong kamatayon. Munang dita malimot kung asa tagikan, munang atong dumdumon kinsa ug unsa ta nga matang sa tao, atong pamilya sa milabay nga mga panahon, and gamiton nato ang grasya nga atong nakabot karon, gi-provide sa atong labaw nga makagagahom, dili sa pagkinapayas, dili pagsigi kinambog. Gamiton ta kining atong excess, atong sobra sa pagtabang sa atong isig kaingon, nga mahimo kitang instrumento nga mahimong mabulokon usab ang pagpuyo sa atong isig kaingon, kay sobra-sobra na ang grasya nga gihatag sa ato pa nang i-share. Anyway, again, mga realidad kini sa kinabuhi sa tao, nga naapoy kanang wala na, naapoy di na makalahutay, naapoy makalahutay na o makalahutay pa, makapadayon pa sa unahan, pero atong dumdumon nga kita tao, dunay kinutuban, and atong iampo ang atong isig kaingon o atong ligunon ang atong kaugalingon pinagi sa pagdawat nga ang tanang mga pagsulay gituyo na sa atong labaw nga makagagahom para mamahimo kitang better person, mamahimo kitang ligon, mamahimo kitang maing tao, o luwag ang halapad ang atong mga panglangtaw diri sa atong pagpuyo sa kalibutan. Anyway, akong pagtimbaya sa atong mahigala mga suking ating paminaw nga naa na sa atong linya karong mga panahon na. Actually, daghang tagisgutanan karon ba? Apil na ang SONA sa atong presidente, si President Bongbong Marcos. Kaya gikabutiag nga nilambo na ang panginabuhian diri sa Pilipinas. O nagbarato na ang mga batakang palaliton. Okay na. Di na kay taas ang inflation. Naminus-minusan na pod ang mga hoarders. Okay, mo man ang gitaganong pagtagad kanang mga smugglers, mga hoarders sa produktong agrikultura na mo'y nagpasulabi karong mga panahon na. Accordingly, maingon ang mga hoarders, sakop pa ni Marcos, dili, mato pa ni President Marcos, ilang pagpuyo daw diri sa kalibutan, ang ilang negosyo numbered na. Gamay na lang kay iyang lutoson kani o paningkamutan nga masumpo ang illegal nga kalihukan sa Department of Agriculture or sa sektor sa agrikultura nga nakahatag og matod pa dugang kalisdanan sa atong nasod Pilipinhon. Atong isgutan day karon unsa yung mga panglantaw sa SONA sa presidente. Kumusta ang iyang unang tuig? 1 to 10 sa inyong rating sa atong presidente. Tinuod ba nga gilambo na ang panginabuhian sa katawhang Pilipinhon? Ni barato na ba ang mga palaliton? Di na ba kay mahal? Kay okay na ang inflation? Ni kunhod na unya ilang target karon nga tuig gikan sa 8.4 nga inflation, murag 2.9 paghuman sa tuig. So sa ato pa medyo marang-arang daw kuno ang kinabuhi sa atong igsuong mga Pilipinhon. Kita mismo unya nagsugod na kuno ang bagong Pilipinas. Mo ni siya karon ang tagline sa atong presidente. Dapat tong logo, apil ng mga tagline o mga logo sa bagong Pilipinas. Hinoon walay anomalya tong kanang matod pa katong logo nga ang bagong Pilipinas katurang sa Pagcor o katong sa Department of Tourism. Grabe ba to? Milyones. Paggaba lang atong ilang slogan. Love the Philippines. Ginoo ko. Ipang copy-paste naman dito nga mga videos. Dili dito uban atong mga videos diri sa Pilipinas. Videos to nga gikuha sa internet. Sa laing nasod to siya. Ni gasto o mugasto. Amot nabawi na ba to? O na ba to nadayon man tong pagbayad ato? 49 million to. Ang kantidad, ako mga igalag, mga binating anting paminaw, napatoy logo sa Pagcor pod. Ilang ipulihan tong logo sa Pagcor ba? 3 million po kuno to.
na pwede ra man kuno ta magpakape sa atong silingan adto, pwede ra akong anak ato libre mabuhat og mga logos, dali ra man kuno kasanana. Pero ngano man tong giabot man tong 3 million ang logo sa pagkor, mo kuno ning mga problema, anomalya sa panggobernong Marcos. Ipadayon sa kuno niya ang war on drugs. Kay mo maning hangyo sa mga katawhan baya. Kay naanad man sila sa panahon ni President Duterte nga banat kayo ang pakigbatok sa illegal nga droga. Karon kuno murag nagpasulabi man kuno, murag naman kuno normal ang negosyo sa droga. Murag sayo naman kay kuno mo access ang mga adik o palit og droga diha sa bisan asang lugar. Murag simple naman kasana mamaligag droga. Di man panahon sa ni Duterte nga ka igpot-igpot sila permanente kung mamaligag droga, kay murag anytime pwede sila mapatay or anytime pwede sila masikop sa atong mga otoridad. Karon murag mag happy-happy lang kuno ang dating. Munang ingon ni President Marcos, iyagya pong tutukan o i-enhance pa niya ang war on drugs aron masumpo ning problema sa atong komunidad. Lakip nga atong taganong pagtagad, dugang ang Buseco. Talimang kag 39 years na sa pagpanerbisyo ang Buseco. Napay istorya namo sa among mayor dere ba, na Mayor Loloy Haraula. Salamat tayo sa tubig ha. Isos, may na ito pamahon-pahon karon kay any time of the day and night pwede ka maligo. Ay bugno kay tubig diri sa Baong Bukidnon, gaawas-awas na. O katong wa pay panubig diha, wa pa nakabot ang tubig. Palihog ko watuhat lang. O, ay lag kayog kuan kana bang kaguol kay ang pasalig sa atong mayor diring dapita sa may Baongon Bukidnon, Mayor Loloy Haraula, paningkamutan niya ayo by hook o by crook nga matagaan gyud tag panubig nga insakto diri sa atong lugar sa Baongon Bukidnon. Okay. Kumbate. Unya mutabang ta ako mismo, mutabang nag-offer ko sa akong tabang diri sa LGU. Bisag walay sweldo, bisag walay honorarium, tabang ta sa pagplastar sa atong panubig diri aron dili na kini makawat, aron ang tinuray nga mga katawhan sa Baongon Bukidnon mao'y makapahimulos sa tubig una nga gikan dire sa Baongon Bukidnon. Dili kay laing mga katawhan, lain nga mga kumpanya, bilyonaryo na kasanan sila, gipahimudsan ang tubig dire sa kaning Baongon Bukidnon, tapos ang ending sila'y nasapian, sila'y na bilyonaryo, ang mga tao dire wa nay ayo, wa nay klaro, luoy kasanan. Ako mahigalag mga binati nga tigpaminaw, way tubig. Mo nay pait nga palandungon. Anyway, lakip sa atong Tagalog pagtagad. Oy, do labi ang eleksyon ha. Kana ko mga post diha parte sa barangay ug SK elections, di ba filing naman sa August 28 to September 2. Naibag-o na ko nga post diha, please do share ana mga post nato. I-share na ninyo palihog na po ko'y reels para ana kay atong tabangan o gidukar ang atong isig kaingon. Nga kung gusto tag kalambuan, kung gusto tag plastar nga pagdumala sa atong palibot diha sa atong panggobyerno, kung gusto tag plastar, ako mga higalag mga binating ating paminaw, piliun ta ang tarong. Dili kay katong mga wailingaw, katong mga standby, katong mga kanabang dili busy, katong master marites, mo'y mudagan, mo po atong butaran kay may kay mga master ka diha, kana may man kay mga atik. So ang ending matod pa sa atong mga higala, magsigirag marites diha sa barangay, magsigirag kape-kape panglibak, why trabaho, why accomplishment, walay klaro nga serbisyo sa atong mga tagi-barangay. Busa akong hangyo sa inyo, akong mga higalag, mga binating ating paminaw, kanang atong mga post diha para na pagpamata, para na pag-edukar sa atong mga butante. Kay kung tarong ta nga mga butante, pilion nato katong makatabang, katong kamao, bisag way kwarta, posible nga mulambo ang pagdumala sa atong barangay. Kay mga tarong mga tao ang atong pilion pag abot sa eleksyon. By the way, madayon ang eleksyon ha. Ayaw mong tuwa na nga di madayon ang eleksyon.
desisyon na ang Korte Suprema October 30, 2023 ang eleksyon. Kanang giingon nga gi-file nga motion for reconsideration ang buhatan sa COMELEC para na sa setting sa election sa 2025. Nga gihangyo nga usahon na lang ang national o local elections pati ang barangay para isa ra kagastuhan. Anyway, na naman tayo mga bagong mga ekipos, mga bagong gamit sa pagpabutar karong umaabot 2025 elections nato. Di na tong PICOS, di na tong VCM, wa na to, phase out na to. Nanay bago na tong kagamitan at par sa mga ekipos nga gagamiton sa Estados Unidos o mga advanced countries panahon sa eleksyon. So dito mabalaka mo nang nay mga proposals ang buhatan sa COMELEC para usara gasto, balangkubon, then ana ba? Depende pa ni. Anyway, mohangyo pa man ang COMELEC sa Korte Suprema regarding anang butanga. So depende pa gyapon ta sa desisyon sa Korte Suprema. So madayon madayon. Ayaw mugtuwa ng mga istorya-istorya diha nga dili madayon ang atong barangay o SK elections. Madayon, klaro kay na. Ako sa din pagtimbaya sa itong mga higala mga suking ating paminaw. Live kita sa nakadaya mga FM stations, radio stations, o media platforms diri sa atong palibot. Karong mga panahon na, live kita sa 97.9 Power Radio Villanueva, Misamis Oriental. Itong napida sa Bugo, Cebu, sa Sayang Broadcasting. Bugo, Cebu City na din na siya ha. Ang Bugo City. Ubati di ako mga higala, mga suki kating paminaw. Na yung mga taga-ato nga nakaana di Bugo City. Nakapaminaw sa Tuntulmanon. Oy, may buntag diya ninyo. Pati sa itong mga higala di mga suki kating paminaw sa Bugo City. Cebu. O sa Gihulngan, Negros Oriental. Kung bati ta diha, kung mga igsuon o mga higala, mga panginaw nga plaster inyong pamanpahon diha. Sa 94.3 Power News FM, dadapina sa may Don Carlos Bukidnon, kumbati diha, and hopefully maeri ta diha sa kang Randy Makiputin sa Radyo Komando. Wala man ibayad ning ato serbisyo publiko ni pag-edukar sa mga katawhan, basig masingit ninyo ang atong tulmanon diha, ma-play ninyo po diha para dugang coverage o dugang mga katawhan ang atong maserbisyuan, pinagi nining atong tulmanon ang kamaturan ug ang baruganan, libre kini. Walay bayad, wa sa kubayari na bisan gamay, morning part sa akong pagbalik sa mga grasya nga akong naangkon, ang gihatag, labi na ang gihatag nga pagkaabogado sa tuwa, mo ni atong gibalik pinagi sa pagserbisyo diri sa social media, diri sa atong nakadaya mga radio station o TV station diri napita sa atong syudad sa Cagayan de Oro. Ingon usab sa 105.5 Waikurat FM, dan dapida sa may Balingasag, Misamis Oriental, o sa I 93.9 Radyo Inita, of course, exhibit dan dapida sa may Inita, Misamis Oriental, tanan gipanagyahan ni Engineer Zian Ong. Bati dia, Busing Monching. Ingon usab sa atong nakadayang mga media platforms, ning atong syudad sa Cagayan de Oro, dan dapida sa Oro Broadcast Media, gipanagyahan ni Busing Lito Ruluna, o yung usab sa MDNN, Teleradyo, kung bati dia kanunay, Busing Dante Sudaria. Lakip usab sa atong Jaw TV 51 nagipanagyan ni Jaw Gumapak atong umaabot kapitan sa Bikingon, bati diha. Og sa tanang mga cable networks nga atong syudad sa Cagayan de Oro, dapida sa may Parasat Cable sa channel 29, sa Jade Cable sa channel 27 og 28, og ditong dapita sa Dare BC Cable Network sa may Bugo area padulong na sa may Bukidnon. Oy, salamat kay sa naghatag og 100 stars ha. You can support me by sending stars. Stars help me earn money to make more content. Salamat kayo sa naghatag og 100 stars. Kinsa ba ni ako rin makita ron. Ginda Arbon or Bonnie, may buntag. JJ Angeles. O Jay, kumusta ka na? Og si Mr. Batausa. Bati mo diha, mga panginaut nga plaster ang inyong pamanpahon diha. Si May Salvo Asocenas. O akong silingan dire, may buntag nimo diha. Manuel Aliman is watching with us. Good morning, Counselor. May buntag diha. Kani akong counselor, di ni kagawad ha. Okay na ako nagtrabaho sa COMELEC. Counselor ni nga magtatambag. Kay manambag ba ita, libre ba ita manambag.
napagay nagtawag o nagtext ato ginang tubagon kay may na lang basin makatabang ta na sa ilaha. Si May Salvo Asucenas, good morning attorney. Corais M Anton ato higala sa may Maguindanao, may buntag nimo diha. Si Emma O from Korea, may buntag. Rosendo Indong Hatiko, may buntag. Oy, si Corais ni naghatag og 100 stars. Salamat kay Corais ha. Ato ni higala. Muni ako mahigala sa Maguindanao nga mga milyonarya. Kumbati kanunay. Power News FM Don Carlos Bukidnon. Live na ka sa Power FM attorney. Kumbati dia akong mga silingan o mga amigo dia sa Bukidnon. Dadapita sa may Don Carlos o mga kasikpit nga lugar. Mga panghinaut nga plaster ang inyong pamonpahon dadapita. Queen of Hearts may buntag. William Ponferrada is watching with us. Roger Blancia is watching with us. Iliani Misolis August, good morning attorney. Mutiaka Balbacoa, disappointed kay Bit, grabe ang expectation, grabe amo support ato election, pero basin okay na siya nga plano, gilihok na niya iya mga saad, pro di na namo ma-feel true attorney, namalik na ang drugs dire sa Malaybalay CTI o in relation na sa mga panahon nga pakyas ang atong presidente kung maghisgota o kanang war on drugs. Daghang kay na disappoint ba sa tinuod lang, kay grabe nagtabang sa iya, tinuod lang gid overwhelming ang boto sa atong presidente, busa overwhelming pod karon ang matod pa na disappoint labi na sa war on drugs. Kay namalik na baya ang mga illegal nga mga karabang droga dire nga gi mura naman tag 2.5 na, mura na magkatong gipanghatag sa Buseco nga fita o kolera sa tighatag sa Buseco. 39 years na ba diay pagpangalagad sa Buseco. 39 years na ang atong pagbinayara. 39 years na ang sigapalong way klaro nga serbisyo. 39 years na ang atong pagka tag-iya konsumante. Tag-iya ha, silang baga ha. Onya gipakaon na dahil ta og fita og kolera. Kolera. May buntag sa akong higala diya kang RMN Analisa Amontos Reyes. Matag adlaw nga Domingo, live usab kita sa RMN DXCC. Mapasalamaton kita sa itong mga higala diya, itong mga bossing diya, si Kuya Ray Maraunay, si Ma'am Analisa Amontos Reyes, sa ilang tsansa nga gihatag nga makapadayag ta sa itong mga panahom sa mga butang nga naglambigit na mga isgutanan sa atong palibot. May Estrada is watching with us. Good morning, sir. Ingon si Ma'am Analisa Amontos Reyes. Good morning, Attorney Ernie Palanan. May buntag ni mo diha. Randy Makiputin is watching with us. Johnny S. Ibanez is watching with us. Gina Buslon. Good morning, Attorney. Chada Permi imong topic. O bisan unsa nitong mga topic dire. Anything under the sun. Labi na pag-edukar sa itong mga katawhan. Legal po, o bisag unsa. Ay mo kabalaka kay nag-edad na ko. Medyo daghan na tag eksperyensya, daghan na po tag nabasa, kay masa makasanan ko sa una pahantod karon. Bisag unsa na akong mga topics sa muna makarelate ko. Bala ginagmay pero nakoy bawaan gamay. Lamat kayo Gina Buslon. Johnny Ibanez, good morning attorney. Tinuod jud na attorney. Unsa may tinuod jon? Tinuod tong kang Marcos, tinuod tong droga. Bitaw pakyas bitaw si sa akong tanaw lang ha. Mubugrado si BBM kung war on drugs na daghan gakaguol ang mga ginikanan kung maglakaw ilang mga anak. Di ba kakuan mo tong sa Lumbiak gahapon adlaw ba to nga nanapoy gibabae nga gihulog may gay kay buhi o gilabtan na to siya duha ka lalaki. Gihulog lang sa motorsiklo sa duha ka lalaki. O niya halos nakuyapan na gi-rape daw to o posibleng gang rape ang nahitabo sa nasangpit nga babae. Ambot sa nabay nahitabo ato. Gidala man to nilang police station. Randy T. Makiputin, ang akong higala, Radyo Komando. Attorney, good morning. Salamat sa pamahaw. Balik ko pohon, i-timing paniud to. No problem. Uy, basi masingit ninyo itong tulmanon diya ba? Anyway, kamo na maditagiya diya sa Radyo Komando. Para natay public affairs diya sa atong tulmanon. Anyway, wala man may bayaran ani sa ako kay public service man ni purely. That is the reason why sa akong mga iskutanan dere, I have nothing personal kay di man ta makakwarta ning atong pagka
pagpanghisgot nato sa mga butang nga naglambigit ang lungsod. Ang ato lang ani tabang sa ato mga katawhan para kamo mismo nga makapaminaw, timbang-timbang sa mga butang nga naglambigit na ang inyo mga kaliyukan o kaliyukan nato in relation sa atong gobyerno o sa atong isig kaingon. Jerome Adlawan Ikat. Good morning, Attorney Colin Dong sa may Dinagat Islands. Oy, gimingaw na media sa Dinagat Islands ba? Basig pwede media mosuroy Colin Dong. Uban sa akong pamilya diha, Colin Dong, may buntag nimo diha. Palihog in taon napakan-amin ninyo diha ha kung makasuroy me sa may Dinagat Islands. Mikay Cuenca Pabilyaran is watching with us. Kumusta ang rescue nato diha? Oh. Randy Makiputin ingon siya, pwede. Plaster ni Ching Castuera schedule. Bitaw Ching. Maminaw man ka sa ako abaya Ching. So iapil lang ako diha og para pod mapuslan ning atong tulmanon ba kining atong paghisgot sa mga nagunang hisgutanan. Pamasin nga nay makutlo pod ang atong mahigalang mga suki nga tigpaminaw diha sa atong sibihan. Oh, di ba? Nga mga punto legal, mga nagunang hisgutanan dayon. Roger Blancia, maayong buntag, Attorney. JJ Angeles, padayon lang gihapon, kumbati, Attorney. Oh, kumbati gihapon mo ni Ryan ha, mo na yung sakto. Dapat dunay forever. Oh. Puhon ha, kung sa mga plano, ako'y magbaninoy. Nathan Flores, good morning, Attorney Ernie Fe Balanan, Councilor. Heidi Apaw Sabihon Cloma, good morning, Attorney, have a blessed day. Pa-shoutout, Attorney, belated happy birthday to my mate, Louie Bustilio Oranda. Oy! Louie Boy, kumusta naman ka? Happy birthday ni mo diha, Louie Boy. Og si Nick Acapulco, may buntag ni mo diha, Nick. Mga panginaut nga plaster imong pamanpahon. Si Ma'am Analisa Montos Reyes, lamat din mo diha, Ma'am ha. Okay. Faith Pinky Rabida Sinaak Mendoza, kompleto gini ha. Oh, malagi unsa man nalipay mo atong kuan? Katong fitas sa Buseco og sa kulira nila, callers day. Makaarhat man ko natong tutunlan. Napay nagkomentaryo nga, makaarhat og tutunlan, Attorney. Gapang sangit ang pita sa among tutunlan. Ginoo ko 39 years sa nag-General Assembly ang Buseco. Pitara o kulira. Mo po nga mata nga serbisyo ilang gi pakita. Kantidad drag fita o kulira. May gyud din taon pagka tambalos-los gi kaistanan gyud nga pamaagi og serbisyo. RMN Analisa Montos Reyes, you are always welcome sa DXCC, Attorney. Councilor number 1 dominant AM station ang DXCC tungod sa imong suporta ug pagsalig sa daghang salamat. Bitaw, salamat sa suporta ninyo sa RMN DXCC. Apil po tadiha kaadlaw Domingo. Kay ang ilang kredibilidad taas, masaligan sa mga katawhan, walay gipabor-paboran, man ay sakto diha. Mabati ang tingog sa katawhan because ani man gid dapat kitang mga magsisibya, kita ang mahimong tulay aron mapadangat ang yangungo sentimento sa atong mga katawhan. Ingon si Johnny Ibanez sa barangay, Attorney, nagsugod na pagpaloy-looy. Mao gyud tinuod na siya. Daghan na bitaw karong gapanagad ba? Wa pa mo gisak-an sa inyong panuyanan. Marifel Labitan Palma, kanya ra gyud ang akong classmate, ang akong suportaan kay buutan ni. Nga panahon nga makadaog ni, mudaog man gid ni. Kung magbinuang ni siya, ako'y unay ani og tirada. Bitaw mga saligan ni buutan ni si Marifel Labitan Palma, buutan, makamao, masaligan, dili kurakot. Dunay sentimento sa isig kaingon sa kabos atong mga kaigsunan, manggiloyon. Marifel Labitan Palma, may buntag nimo diha og sa imong pinalanggang kapikas kanang buhi si Bobong Palma. Ato ra gyapon ning kababata ba. Maylene Palasan, good morning, Attorney. Faith Pinky Rabidas, Linac Mendoza, Buseco, 20 pesos pasnacks sa kadako sa bill. Namo lagi, grabe itong binayara. Si Pinky times 2 na iyang gabayran diha. Ana nakadako ang iyang bill. So sao man na karon diha. Times 2 na ha. Ato pang November ba to siya gikwenta. Karon atong June, gatong pagsulod sa June, pagdawat siya sa bill sa June, times 2 na. Kung basta nagbayad siya og 2,000 pagsugod, 4,000 na. Laliman ka na ang panuway. Muna kakahitabo dire sa Buseco. Matingala ka kay wa makigipalit galay ng appliances. Maura man gamita in tao sukat pa sa una. Ngano man ang madoble?
na yabi. Bona siya diha ang sitwasyon mo ng kamatuoran. Nga lisod i-explain sa Buseco, unya atik-atiko rin natay, may ra mag-assemblea to, film showing. Pakano na tag fita, animal ginang fita, o kulirak. Oh, kulirak and dako. Bebot Navarro, may buntag nimo diha, Bebot. Di ba? Paman na si Bebot. Asa man mo? Valencia. Oh. Rion Pipino, good morning, sir. Oh, may buntag diha, kumahigala mga kauban sa Comelec, Surigao, Del Sur, kumati kanunay. May buntag kang Marjorie Coal Haraula, uban sa iyang mama diha, nga sinang Leonesa, asawa ni Mayor, muning gahit niya nga kapikas kinabuhi. Wala lain, kumati. Bitaw Marjorie, salamat ka sana na sa tubig. O truly, lahi ragid ang kalipay sa mga taga-Baungon kung naay tubig ngayon sakto. Bugnaw ang ulo sa isa buntag. Busa salamat kayo. And kanabang basig inyo kung makonsider diha bisa consultant nga dili official sa tubig o libre, dili ko magpabayad. Tabang ko legal bisa kung sa pa diha kung ikatabang para maplaster ang atong panubig kay nagtuod jud ko nga ang tubig unahon nato para sa Baungon Bukidnon. Then kung unsa galing ang atong water rights kitay magbaligya, kitay magnegosyo. Baligya dito sa siyudad sa Cagayan de Oro o makasikmit nga lugar o kay nga naman para mulambo laliman kag nga bilyonaryo na ng mga pribado nga kumpanya mga tag-iya tungod sa panubig sa Baungon Bukidnon. Nganong dili mahimong bilyonaryo ang mga katawhan sa Baungon Bukidnon? Wa man tay utang baya sa land bank, mag first class municipality na ang Baungon Bukidnon, so kaya kay na nato mag-develop og mga infrastruktura para sa panubig aron makapamaligya kita, aron makanegosyo, economic enterprise. Ma-imagine lang gud nako ba nga pertig yung ninduta sa Baungon Bukidnon kung libre ang mga natay daghang tambalanan, libre ang mga medisina, libre ang mga doctors, ang mga dalan kay tungod kadaghang kay tagkwarta, simento tanan. Ang Cagayan de Oro mura nagsyudad kay natay kaugalingong income gikan sa atong water resources kay grabe kadaghan ang tubig dire sa Baungon Bukidnon. Swerte kita left and right na Bubunawan River, na Tumalaong River nga ma-develop gina nato. So kana ang atong mga panglantaw. Anay no nga gi-share po ni nga mga panglantaw ni Marjorie Coal Haraula og sa iyang pinalangga nga inahan nga sinang Leonesa Coal kaysa una pang mga panahon nga buhi pa to sa Herbert mao gini ang mga pangandoy sa pamilyang Coal, mga pangandoy namo nga ma-realize unta sa umaabot nga panahon. And karon nga ang nagdumala na sila Mayor Loloy Haraula ang ban na ni Marjorie Coal Haraula ay murag basig pa tinuod na gini ako mga higalag mga binati nga paminaw. Jonathan Loreno, may buntag nimo na Jonathan. Mubati dia kanunay Sir Jonathan, mga panginaut nga plaster ang imong pamahon-pahon. Okay. Anita sa mga iskutanan? Unang sa ninako ni mga post-post na ako kay gaingon sila nga, hoy attorney, kapangugat naman ka, naunsa ka ba? Unsa bay gibati mo ron? Wala, wa ko'y gibati, akong gibati ang paghigugma sa atong nasod Pilipidon, ang paghigugma sa atong isig kaingon nga kanabang maidukarta, matabangan ta ug mahimutang responsable nga butante. Mark Warnet Dikimos, how are you my friend from Canada? The husband of Violeta Magbanwa Dikimos. How are you my friend there in Canada? Hope you are doing fine and you are doing okay. What's the update now of Vyong, you know your wife, which atong in English patay na. That I believe that you are planning to get your wife here in the Philippines and live in Canada together with you so that you will be having life together forever. Ingon si Mark, I am excellent. Is there life together forever, Mark? Just missing my wife. Lover boy, the lover boy. Mike, si Mr. Dikimos. Just missing my wife. Okay. I know that you are a very lucky guy. Your wife is very good.
well-mannered, beautiful, and I know that your wife will become a very loving and faithful wife. This forever and ever. Yes, good day to you, my friend. But I have to move on. I have to discuss some important matters, especially the coming barangay Aneski elections. Now, naadire, akong post. Wako nag-strong, ha? Wako nag-strong. Pero tinood ni siya. Ang filing sa Certificate of Candidacy, August 28 to September 2. Attorney, pa-shout out sa mother ni Ryan, Auntie Flor, Batausa. Adlaw na tawhan niya karon. Oy, nang Flor, may buntag ni mo diya. Ato rin mga karabang, mga kabats nila papa ba, mga kababayan na mo diri ba? Silingan na mo ba sa unang mga panahon? May buntag ni mo diya, og happy birthday ng Flor. Kung bati diya kadunay, ayaw yung kwan. Kadang sikat gid permanente, binhawag yung paspas. Mara niya tong puhunan baya, ginawa niya den ang putas Ginoo nga tagantag kapiskay o kabaskog sa panglawas. Atong filing sa Certificate of Candidacy, August 28 to September 2. Nakoy gi-post dire. Wala kay klarong lingaw og trabaho, master marites ka, hala pag-file na sa imong Certificate of Candidacy sa August 28 hangtod September 2, 2023, kamatay. Kanang kuan siya ba? Sarcasm og kanabang mga phrases to get your attention. Kay daghan nadunggan sa tinod man pud siya. Daghan natag nadunggan karon ako mga igalag mga binating ating paminaw nga diin mo ni mga plano ano mga standby katong wa kay trabaho, katong way lingaw, katong seasonal lang ilang trabaho, unsa nga managad tag balik or daghan ta kay laay makasanan diri sa balay. May na lang na natay kapi-kapi din dito. Okay, daghan man sa barangay nga pag mangdaog na, di nakaserbisyo tarong, tuwara sa barangay magyampungad, magsigig chismis, sigig pamalitaan ng mga dunay gipang file nga kaso diya, kape-kape, then pagkataod-taod, lakaw na dayon, laag na dayon, mo na realidad, mo na sitwasyon. Ako mga igalag, mga binating ating paminaw. Sitwasyon ka na ha, sa barangay, daghan na tagakadunggan na nakaron. So man pre, wamtay lingaw pre, sulay ta ba? Total, may tao man ta pre. Kung na good, manimpad na good ta ba? Dako na ra ba kay honorarium karon? Dako na ra bang sweldo? Pati SK kagawad na kunoy sweldo. Di. Munang bibok ko na ang umabot ng eleksyon karon. Muna diskarte nila di ako mga igalag mga binating ating paminaw. Dugang pagtimbaya ha. Ingon si Mark Warnet Dikimos, of course. Forever and ever. Si JJ Angeles, okay na. Marifel Labitan Palma. Good day, Attorney Dong. May buntag ni mo diya akong pinalangga o umabot nga kapitana sa Imbatog Baongon Bukidnon. Bati kanunay. I-plaster na lagi na imong mga plano diya. Okay. Mikay Cuenca Pabilyaran, shout out sa imong silingan, attorney. Ariel Ranara, one call away sa rescue. Salamat always, Chong. Oy, Ariel, may buntag diya. Dako kog utang aning taga-rescue ba? Manang forever grateful kita sa rescue team daring Davida sa may Baongon Bukidnon. Kay panahon sa pagpanginanglan sa akong mama, katong bedridden ako mama, one call away ra ang rescue team, labi na namin mga emergencies. Apil na si Ariel, dari akong silingan. Bati di Ariel. Kagawad Ubarko, may buntag ni mo diya. Umabot na kapitan bagyapon. Diya sa kuan, liburan. Sa may daganan ni mo. Si Indayon, may buntag ni mo diya Indayon. Atong umabot kapitan, din sa may liburan Baongon Bukidnon. O gangyan pinalanggang kapika sa kinabuhi. Og yang anak diya nga namina og sunod kanunay sa atong tulmanon ako mahigala mga binating ating paminaw. Talking about barangay og SK election ha, ang Certificate of Candidacy inyo nang pwede namang mag-download ana sa website sa COMELEC, www.comelec.gov.ph. Pangitalang diya na diya ako mahigala mga binating ating paminaw. Ang tawag ani kaning Certificate of Candidacy. Kung gusto mo magkuha Certificate of Candidacy, pwede pod opisina sa COMELEC. Ang dawato nato
tulo ka copies pero pasubrain na daan imo ang 5 or unom ba kakopya ang buhaton ninyo ngano man kay kuan kana bang magkuha pang abogado ana para na mo extra copy pod unya dahil basig duha ang kuhaon sa abogado so manang mas maayo masubraan ninyo di lang kay tulura inyong kuanon kanang buhaton unya kung mga igala mga binati at ipaminaw kung nana mo'y certificate of candidacy siguraduha nga kung kapitan imong daganan o punong barangay katong porma sa punong barangay katong COC sa punong barangay di rami may pwede mangutana sa inyo nga sure gyud ka nga punong barangay imong daganan bawal mi ana mangutana kung unsa inyong isumiti sa amo sa COMELEC mo'y among dawaton kung ang imong gipilapan dito bisan imong gusto kapitan pero sa guniang barangay na dito gyud ka mabutang kandidato gyud ka dili sa kapitan sa guniang barangay ayaw ninyo basula ang COMELEC kamingon din mo nga kuan manggod ni kana manggong wa man nagsaba ang COMELEC kay ako gyud unta akong daganan punong barangay wa man siya nagsaba nga sayop akong porma wala man sa kanang ingon unya dahil kana bang bisan pa kung unsa isumite ninyo sa amo dili may pwede magkomentaryo anang inyong certificate of candidacy nga mingon mi nga sir sigurado yu ka nga kapitan imong daganan o kagawad bagid imong daganan o ana ba so bawal man na so kamo gyud mag plaster ana busa kung kapitan imong daganan siguro ang porma nga imong pilapan punong barangay unya kung SK chairman kung sangguniang barangay o sangguniang kabataan adto sa porma sa sangguniang kabataan tapos ikumpleto di ba naman ay mga blanco ikumpleto na tanan walay blanco diha kaway sulatan bali nimo sulatay tanan na siya diha kompleto kung say mga gipang require ana then usa ka documentary stamp first page na ninyo ibutang ang second page dito katunay item sa documentary stamp unay area sa documentary stamp isulat lang ang imong documentary stamp number dito sa mga succeeding copies o succeeding copies sa mga igala mga binating tigpaminaw Marjorie Basarte Umasas good morning attorney sa atong tanawon kay basig nulapas na ta apa sige kay so mao na o nya dayon 2x2 picture ayaw nang scan dili pwede scan kanang gipia-picture nagpa-picture gid mo ba kanang litrato gid ba dili kay inyong picture inyo na pong ipaskan katong mga bata-bata pa mo ayaw na to unsay dagway nimo bo nang dagwayan na wala tay mahimo diha bisag unsa pa na imong tago diha kailang taga barangay sa imong say dagway nimo kung bati gid kag dagway susama ka bati sa imong serbisyo ayaw gid nang kuan diha kanang ipainahan sinas pa diha kay ilado na makas barangay kaila man imong silingan kung bati gid kag dagway nya tulisan gid kag dagway o pagabot sa barangay manulis lang gyapon ka mao ra gid na ay nagusba na imong ipagwapo pag nimo kay mura kag anghel mura ka o kanang picture din sa kana bang Ginoo kay imong dating lugar diha nga murag kana yung manggiluyon ka tanan dili ayaw kanang tinuod gyud nga picture kay basig kuan na noon dili na mao ang mabutang diha kay gipasubraan na pag-enhance mura na noon nag-artista anyway bisag unsa pa na nimo ka pagwapo diha sa imong picture magdepende ra gid na sa imong kuan kanang aktual nga dagway o batasan kay imong tagi-barangay kaila na kung kinsa ka ug sa inyong pamilya may buntag kang Joseph Hamilton Cuevas akong kauban nga provincial election supervisor may buntag nimo diha ging kumusta na diha ging gang man ni sila sa akong director so kami ging musa nam ka diha ging may nimong pamahon-pahon kabutan na ba kay ni Joseph Hamilton Cuevas mao ni among past president sa PESAP Association sa mga provincial election supervisors mo ni siyang pinakagahi sa unang mga panahon karon gahi lang gyapon pero kung magatubang ni siyang asawa humok gid kaayo puyok gid kay kaguwang Ginoo ko grabe ba gyud ning tawhanan grabe ka puyok anyway nata balikan ta ning atong unsa ba ning giingon ni Joseph Hamilton Cuevas ging kumusta diha ging bitaw humok bitaw kay ni siyang asawa gyud grabe pero master kayo katawa Master Ging gay kabate dia Nelfo Dalan may buntag nimo dia may buntag nimo dia ato pa ning tanaw ni sa barangay ha so muna tong sa inyong COC napi akong gi-post diri ha parte aning sa barangay gyapon filing na sa COC sa August 28 to September 2
mag-file ka. Unya na kay nahimo. Mapuslan ka, kamatay. Maning mga i-share ninyo, daghan man nag-share ani, i-share ninyo kay kaning mga inaning nga mga posting namo sa Comelec intended ni to steer the reaction and the mind of the voters. Kay para makahinuklog ta ba? Nga kung daghan mag-file bisan kinsa na lang ning ga-file, nya atong kilatison ning ga-file kung kaning mo dagan na pug utro ba? Na ba ni sila nahimo? Na ba ni sila nahimo atong pandemya? Sige ra ba ni sila padisko karon? Muning mga panuway karon ha? Sige padisko itaon. Grabe. Saba kastanan. Nangalipay ang mga batanon. Pag uli, jingjing ang motor. Saba kay motor. Samot di katulog ang mga tiguang. Nagapuyo sa daplin. Sa dalan. Kanang mga balay dos dalan. Saba kayo. Rang! Rang! Sauce, animal. Napay sounds ka. Gakagabiin na. Gapakos ka ng samot sa mga animal. Unsay diferensya na? Dagan nga buros. Dagan nga sumbagay. Dagan nga away. Dagan droga. Mga istorya diya. Ano yung padisko-disko? Ga-promote mo illegal nga mga droga anak. Kay diya, kay tabo ng mga sesyon-sesyon. Tuwa dito ga yup-yup. Tuwa dito ga badlet, ga kudlet. Sa daplin, mo na pagkagabi, may nakamanayaw ang mga animal. May pagkana inyong gigastos diha or inyo pa ng kanang mga ipapulta diya, kung ay pulta-pulta, ayun mo pagkuhan, pangulekta na lang mo diya para itong itabang, ipakaon sa itong mga kabos, mga kaigsunan, kahit sa inyong way hinungdan nga disko-disko. Diri sa amon, ay nagpa-disko-disko. Mga hilas kayo, kadlawon na di pakatulog ang mga tao, saba kay mga yawa. Kisa may kapasiug dato kay akong litiko ng ilong. Pag uli, samot, naulit ang mga tiguang. Apil na ta. Saba kay motor. Bitaw. Saba kasi na mga motor. Unsa pa ingon sa akong higalang at chief of police. Kanang disco, hasol-hasolang na. Kanang disco, manay daghan na kay droga. Kanang disco-disco diha, nanganipay mga batanon. Disco-disco diha, kakagolang ginikanan. Disco-disco diha, nangaburusan. Kadiya ramang jer-jer, das daplin. Mga bata nila, nangaunsa na diha. Kay lagi, man disco. Gaporisyo lang mga animal, mga dagko, mga organizer diha. May mga klaro. Mani ha. Filing sa COC na sa August 28 to September 2. Nag-file ka na o mag-file ka. O nya na kay nahimo. Mapuslan ka. Kamatay. Napa yung mga post ng mga inani. Please do share this post. Ano ba to? Apa? Busiko gipakaon. Banadire. Basta lagi kung pailad pata anang kalit lang pagka-active sa barangay officials aw utruhan na pod mo binuaya sa serbisyo. Naradire. Basta lagi kung pailad pata anang kalit nga pagka-active sa barangay officials aw utruhan na pod mo binuaya nga serbisyo, kamatay. Napay akong post dire, i-share ninyo palihog. Nasa akong timeline ni tanan. Busy na ba ang official sa barangay nga walay agi sa pagpabilib? Butan na kaayo, sugod na hangyo-hangyo, loy-looy, padisko ni Mel. O kato mga nagpadisko diya, kinsa to nagpasiug ng padisko? Kana mga padisko-disko, ilan ang diversion diya? Ako mga higala, mga binati katig paminaw, kay para kunwari, naiagi ng mga panuway diya sa barangay, pero wala good. Muna karon banat sila para makita kuno nga aktibo sila diya para sa mga youth sa inyong baga, nga inyong ragi promote ang sa ito nadunggan, di ba? Daghan ka badlit, daghan ka hitit, des daplin, mga batanon, kay nang disco dayon, ay na din manulod, pag medyo gabi-gabi na, munang mga hay na kayo, kusog na kay nayaw ang mga yawa o mga panuway. Gawas ana, ako mga higalag, mga binati nga tigpaminaw, dagag mga hubog, dagag baoy, nakikipangguba,
nga mga gamit sa barangay, gamit dia sa plaza, o asar sila nang disco ng mga animal. O, pag-uli, saba kastanan. Motor jeng-jeng. May ilang karon kay way na nga disgrasya. Di ba? Na mga matay, dayon, kay nga tikangkang, kay mga hubog, gikan sa disco. Purihisyo ang mga tao. Way tulog, mga tiguang. Napanan ilang paggabi nagsamot, pakusgan pagyod. Ang ilang sound sa ilang disco. Buang naman sila. Oh. Ingon pa sa akong higalag din pulis, subo na to. Daghan, maganda mo, burusan. Di kabalo sa papa. Bisag kinsa na lang ang turjak. Oh. Mana? Oh, mga ginikanan kabalaka. Mga bata karon mga gahig ulo, di ka tuo. Sibat dayon kay man disco lagi. Problema ra gihatag. Inay nga kanang inyong padisco-disco, inyong pananggi pangitag programa nga makapakaon tag mga tao. Mas mayo pa na kana mga nagpa-organize og mga padisco, mga lamlam na sila, pa-effect na sila. Pakitang tao na sila, pakitang gilas para aron ignon nga nay nahimo. Kana inyong pa disco-disco, dugang problema na inyong gihatag sa komunidad. Lipay-lipay uroy kasi nangalipay mga batanon, mga way sweldo, gasalig ras mama, gapangayo ra mong kwarta sa inyong mama, kalas-kalas ra mo gasolina. Oh. Way klaro ginin taon ako makigala mga binating at tigpaminaw ng ilang disco-disco. Perti pang sabaa. Ulit kayong mga tiguang. Di taon pa katulog. Ibig ka medyo bago pa kinakatagpilaw, tinguli naman. Motor na naman, rang! Jeng-jeng na yung sauce kay mga hubog ng mga panuway. Mo na diha ang sitwasyon, mo na realidad diha. Nga dili maayo, ako mga higala, mga binating ating paminaw. Kini nga mga kagawad pod uban, nga mga gunggong dako. O, mo na yung mga promotor. May pa kayo mag-post-post sa Facebook, kada kapadisko mga animal. Ang pangutanan na to, unsa ba inyong agi be? I-post rago diha ninyo. Sige, ato ning hagit. I-post rago diha sa barangay. Di sa Facebook, unsa inyo mga nahimo sa barangay, be. Sukad sa inyong paglingkod, 5 years naman mo. I-post raw, be. Kung unsa inyong mahimo, i-itemize raw. Sige, muna akong i-post, muna itong ihagit karon sa itong mga katawhan. Bongbong Marcos, unya na lang siguro ni, ugma na lang siguro ni. Napadre, Watsanaki, ingon siya, wiwit sika. Sakto, sa ligo, kulang sa ana-ana, lugar, attorney. Kanigid si Watsanika, kanina yung husband nga foreigner, kusog ni magana-ana ba? Kay murag agyan, permanente siyang ulo karon ana-ana, rabagin in town. Oh, abin ako nag-edad na to si Mike, mo to si Mike. Mike, you're still fighting hard? My friend? Oh, kay sige naman your wife is always thinking about ana-ana. Good bath in a day will result into ana-ana, Mike. Is that true, Mike? Foreigner magyapon ng husbandan eh. Mike is a very good Sangoku. Sangoku, ha? Strong man. Sangoku lugar, ha? Okay, very good. Bayo ang love life ni Watsanaki ba? Byong, magbanwa. Ang imo, wala. Toa sa Canada. Your life is not good. Ingon ni Watsanaki. Mayong muntag ni Nong, ingon si Viola. Watching sa gawas. Gawas sa balay. Kaya ang signal, naaras dalan. Good morning sa akong umabot. Punong barangay. Punong barangay. Marifel, Labitad, Palma. Kumbati Gyud Cup. O, kumbati na. Speaking of pandemic, maayo pa sila Robert Balabayot kay pagkadaghan sa mga hinabang nga gihatag para sa atong care to share, especially during lockdown sa Puro 4. Biyong magpakuan na sa kataba, mag-contribute ta punta. Solicita ba para magpa-feeding ta mga bata lang sa Agudire. Total kita wa matay politika. O matay politika. Kana mga weekends ba? Kana ko mangimilita dito sa katong dito mga barangay nga o sitio nato dire poblasyon sa ba. Feeding ragod bisag lugaw nya kanang arroz caldo man kanang may manok bitaw. Ana ragod. Para maka-share ta sa atong mga blessings ginagmay lang god. Ingon si Robert Balabayot, grasya ra gyud sa Ginoo ang tanan na ma'am. Silbi instrumento ra gihapon sa kahitasan ma'am. Sama pod ninyo
sa inyong mga pamagi. Lamat kayo, Bert, ha? Butan ni Robert God. Asawa rin kadlukan niya po na ni. Anthony Tanlangit Makatuon, Attorney Mayong Buntag. Bing Tim Kang Tadlas, good morning. Hail Henrol Anok, good morning, Lodi, Attorney. Lanog-lanog na pod ka dire sa among Sira-Sira Store. Share dan. Sira-Sira. Ayaw, gud ang Sira-Sira. Ato nang i-open-open. Usbutan na nangalan sa imong store. Open-open store. Dili dagan ang Sira-Sira, dagan ang open-open. Di ba? Tsada sa kaya ba? Open-open store. Sige ba? Butangin na ba? Para unique ba? Ma-viral ka na ba? Butangan ni mong open-open store. Di ba? Murag nindot na ka-idea ba? Hilhinrol anok ba? Sulay ba? Para, sige na kag-open-open na diya. Colonel Cesar Owano, good morning, Attorney, may buntag. Ellen Iranio Liedo, good morning, Attorney, good morning, everyone. June Ibanez, good morning, Attorney, watching at Malay-Balay, kumbate. May buntag, Attorney, God bless po, Sista Pitch, sa may kanang Dinagat Islands. Uy, pag magana may diha pa ka na, yung taon may, bala, pinobrigod ba? Kagawad o barko, walay agas, Attorney, kay ulan daw sa bukid. Sige lang, sa amo, nag-agas naman. Kamo diha, wapa. Power News FM, Don Carlos Bukidnon. Live na ka, kuya, sa Power FM. Kuya, pakitanaw sa kong motor diha, be, kang kuya. Kaya ako na itong agian diha. Balag, wa sa to na ayo diha, kay kulang pisa. Ako lang to ikargas pick up. Marifel Labitad Palma, good day dong. Reggie Ayunan, kinsa pa ning naa dere. Okay. Ato sa tanaw sa ni. Asa ba niya? Kajut lang. Anera. Napi uban dere. Pwede pa ta gamay lang. Mga shout out na lang ni. All comments. Okay. Heidi Apaw Sabion Kloma, diri Attorney, matingala ka human sa ila activity sa school. Magpadisko ngano gitugutan sa school. Na, kaplo po na. Actually, kani mga inani magong happy-happy bitaw. Di na ang kanang mga illegal nga kaliukan daghan. Drugs. Napo di ang mga gakaburusan atong mga anak. Kay pag mahay na, makainom na dayon, may nakaginawa, hilam-hilamon na dayon, loy ka tong anak ng mga babae. Mo na diha. Ay, magsugot ang padisko. Kinsa man ang eskwelahan na magpadisko diha. Lamlam na. Bita kay kong pangalan na ng eskwelahan katong i-shout out. Manuel Aliman, good morning, Counselor. May mutag ni mo, Manuel. May Salvo Azucenas, good morning, Attorney. Power News FM Don Carlos, live na ka. Ilani Misolis August, good morning, Attorney. June Ibanez, tinuod yun na, Attorney. Randy Makiputin, good morning, Attorney. Salamat sa pamahaw. Balik dire anytime. JJ Angeles, Neil Fudalan, Cams Pearl, good morning, Sir Idol. Salamat sa imong mga posts nga amo nang na-share. Salamat kayo pagsuporta ninyo sa Comelec. Official na nga kalihukan sa Comelec voters information. Palihog tabangi mi ninyo, please share dos post nato nga makatabang pag-edukar sa atong mga katawhan, makatabang pagpamata sa atong mga botante. Good morning, Attorney, have a blessed day. Pa-shout out, Attorney, belated happy birthday to my mate Loy Bastilio, Bustilio Oranda, kumbate. Gina Buslon, good morning, Attorney, tsada imong topic. Kitsa pa ni Aramin Analisa Montos Reyes, Ma'am si Flor Naim, magandang buhay, Attorney, kumbate, Attorney, kay naay mga nipos na pod ubayng naong sa barangay. Ako ning agaton karon, atong agaton karon, nagpost ko. Mag 5 years man inyong pagserbisyo sa barangay. Please post your accomplishment or nahimo diya sa inyong Facebook and share it to the public. Tanaw ta ko na bay agi ni mga kagwang. Heidi Apaw Sabion Kluma, correct jud ka, Attorney. Nathan Flores, good morning, Attorney. Mylen Palasan, good morning, Attorney. Ako siguro na yung parente, Palasan man. Palanan, hapit na. Mark Warnet Dikimos, just missing my wife. Minaw ka, Byong. Grabe kayo. Loverboy, Mark Warnet Dikimos from Canada. Rion Pipino, Jerome Adlawan Ikat, JJ Angeles, I am excellent. Ingon si Mark Dikimos. Kasabot na siguro sa Bisaya, kadugayan, paminaw sa itong programa ba. Roger Blancia, gikan sa Canada, maing buntag. Oliver Gamayon, good morning, gikan sa Estados Unidos. Marifel Labitad, maing buntag. Busiko, 20 pesos rag snack sa kadako sa bill. Ingon si Pinky. Randy Makiputing, Ching, schedule na ko. Bate. Mark Warnet Dikimos, forever
and ever. Oh, kubati kay kayo. Glinda Bone, of course, ingon si Dikimos. Corey Manton, salamat sa 100 ka stars. Rosendo Indong Hatiko, salamat kay tanan. Ako mahigala mga binatik ating paminaw. Please follow me. Please support our program kay para matabangan ta pag inform sa ato mga kaigsunan ng mga katawhan sa mga nagunang iskutanan nga naglambigit na ang atong nasud Pilipino labi na karong umabot eleksyon. Ang uban ato mga iskutanan sige lang kay matagaron gunya maghisgot man ta ato mga ipadayon ang paghisgot sa nagunang mga butang na naglambigit ang lungsod. So please follow me, please share this program. Kana ako mga post party election, party barangay officials, tabangin ninyo ang buhatan sa COMELEC nga ma-share na siya to inform the public, to make our voters realize kung unsa ka-importante ang ilang mga boto karong umabot barangay NSK election. Hapit na ang paghukom, hukban natong ayo ang atong mga magpapili diya sa barangay. Pio Salvania Banag, Uncle Pio, may buntag ni mo diya. Morning, Attorney Dong. Lamat tanan sa akong mga igalag, mga suking ating paminaw. Wana tayo takna, kini ang inyong ubos nga lagad. Si Attorney Ernie F. Palanan Mingod. Barog! Kay kundi ka mo barog, kinsay mo barog para kanimo. Hasta la vista. Adios mga amigos, mga amigas.